Hello mga lomon, mayong buntag tanan sa inyo diha. So nagkapit sa karon kadali sa Aliwagwag Falls aron mapasilip na ko sa inyo kung sa kanindot ang mga talan-awon diri. So tara. O di ay ni ang entrance mga lomon. So diri ata mo agi aron magbayad ta kung pila ang pangayo nila sa perhi didto ah. Nya kanang makita ninyo na balay diha mga lomon. Naani mga lamesa didto ah. So kamo ray magpili og asa mo pisto didto ah. Og asa inyong gusto na arkilahan. May araw hagdanan na siya diha pud mo agi ini gusto ninyo maligo. Tutoki sa inyo mga lomon kung unsa kanindot ang tulay sa Aliwagwag Falls. So nindot jud kayo mga lomong kay nahuman na di ay ang ilahang hanging bridge diri ah. Di na ta makalakaw-lakaw diri pohon. Ako na lang po gibidyohan ang pikas kilid sa tulay mga lomon aron po makita ninyo kung unsa kanindot ang mga talan-awon diri ah. Tutuki lang sa ninyo lumon ha. Paninit sa ang kanindot sa mga palibot. Auna jud ni lumon ang pinakanindot na talan-awon tungod sa iyang naghagdan-hagdan. Kita nato ang kanindot sa sapa na nagsubay-subay sa mga bato. Ang naay araw diha mga lumon, pwede na siya maliguan diha. Kay nakaligo naman mi diha sa una, naay mga lugar diha na dalom, so pwede mo dito mga ligo. Siyempre, kay human naman ako ipatanaw sa inyo ha mga lumon ang pinakanindot na talan-awon diri. Ako sa ipakita ang ako pang dagway na way laing pinakagwapo sa mga pangit. Mauna siya ang exit diha mga lumong kanang nay aro nya kung musaka mo diha kita man ninyo diha na agyanan na po nay hanging bridge din sa taas mga lumon. Pwede mo dito mo agi ug mga ligo mo.